gibati ni Kristo on that day. Tungod ini, in 1986, ako ani siyang gipost sa ako ang personal account sa Facebook. Apan, mao gini mahitabo, basta kay mga reliyoso nga post, ang ako mga followers, di man kaayo mang-react. Pero ni atong ga-post ko og mga binuang, walay us ka oras, niabot og 500 ang reactors. Pero ang latest nga ako ang gipost, nga konektado sa Semana Santa, nga makatabang untas pagpamalandong nato, gilangaw. Tingala ta, anong pang Ginoo wala man kaayo mo share? Pero og kana lagi mga binuang pitindaghanang mo share. Ano man? Mauni ang usa sa ako ang gipost. O naamoy time after this mass, after this celebration, try to check. Kay mauni ang point na ko karon. In 1986, tinuod ni siya. The American Medical Association published an article nga giulhan nila, The Physical Death of Jesus. In 1986, ang grupo sa mga doktor sa Amerika naghimog ilang kaugalingon nga pagduki-duki o paghimog research unsa man gyud ang aktual nga nahitabo during the crucifixion and even prior sa crucifixion. Unsa man gyud realidad gyud nga nahitabo base sa siyensya, base sa medical nga panghuna-una, unsa man gyud nahitabo. Tungod niini, adunay gihimo gyud nga pagpang-research ang mga doctors ug unsa man gyud nahitabo nga aktual sa kinabuhi ni Kristo. Ug mauni ang ilaha nga nakit-an. Diha sa basahon o sa Ebanghelyo ni San Lucas, chapter 22, verse 44, before Jesus is arrested, sa diyang nag-ampo siya sa tanaman sa Getsemane, mauni ang gisulat sa Ebanghelyo ni San Lucas 22:44. Samtang nag-anto siya sa hilabihang kasakit. Samtang nag-anto siya sa hilabihang kasakit. This is on the eve of his crucifixion, shortly before his arrest. Samtang nag-anto siya sa hilabihang kasakit, nag-ampo siya sa labing mainiton pagayon. Ang iyang singot sama sa dagkong tulok sa dugo nga nangahulog sa yuta. Kapila na tingali nato ni nabasahan o kapila nato ni nadunggan, tingali wala ni epekto nga rika nato. Apan ato ang ianalisar kini base sa unsa ko'y nakit-an base sa mong research. Kanang linya nga nag-ingon, samtang nag-anto siya sa hilabihang kasakit. Tingali para kanato simple ra ni nga kasakit. Apan, kung atong hinumduman ang sumpay ni ini nga nag-ingon, ang iyang singot sama sa dagkong tulok sa dugo nga nangahulog sa yuta. Kini nga kondisyon sa hilabihang nga kasakit, sa medical field gitawag kini siya og hematidrosis. Hematidrosis. Katong mga nurse tingali o mga doctors makasabot ni ini. Ang kondisyon ni Kristo sa wala pa siya dakpa di ay, samtang nag-ampo siya sa Getsemane, was a condition nga gitawag og hematidrosis. Usalan man ni nga kondisyon. Ang hematidrosis nga kondisyon mao'y usa ka klasis kondisyon sa tao diin ang imong blood vessels ni rupture, ang imong ugat ni buto. Nga tungod sa pagbuto ni ini, mauni ang hinungdan nga adunay internal hemorrhage nga nahitabo. Kay nibuka naman og nabuak og naputol naman ang imuhang ugat, nga maoy hinungdan ngano nga sa Ebanghelyo ni San Lucas adunay linya nga nag-ingon ang iyang singot nangahulog sa yuta sama sa tulok sa dugo. And what is the cause of this hematidrosis? Ang hinungdan ni ini mao kining gitawag og extreme physical and emotional stress. Kanatong gabasa, murag wala ni epekto nato mayunta nga anormal ni nga kasakit ay nga gibati niya. Apan, during the research, usa di ay kato kalalom nga klases kahigwaos o kabalaka, nga sa sobrang kabalaka o kahadlok sa maabot nga kamatayon niya, ni-rupture ang iyang ugat, causing to exude blood. Mauna nga daghang dugo nga niguwa,
nga pinaagi sa singot nga nangahulog nga dugo. Dili pa na mao ang nahitabo. Base sa maong research, giingon nga gilahutay ni Kristo ang grabing pag-antos nga nakalaksi sa iyang unod o panit. Gibunalan siya sa mga sundalo sa makalilisan nga paagi nga tungod ni ining maong klasis pagbunal, mikunis-kunis kini sa iyang naong o nakalaksi sa iyang bungot. Just try to imagine unsa ang epekto niini kung kita ang gidangatan o gihatagan niini. Ang koronang tunokon nga gisgutan sa pasyon adunay gitas-on nga duha ngadto sa 3 ka pulgada nga maoy hinungdan nga adunay laglom nga samad tadlas sa iyang bagol-bagol. Ang panit nga latigo nga adunay gagmay nga bulitas ug hait nga bukog milaksi sa iyang unod ug nakahimog internal injuries kaniya nga tungod sa hampak ug sa klase sa latigo napahak ang iyang bagol-bagol ug ulo, milugwa ang iyang unod ug ugat, apil ang iyang tinai, causing major blood loss. Kuman sa grabe nga paghampak o paglatos, gipugos siya sa pagpapasan sa gibug-aton nga krus nga gibanapana nga 30 ka kilo. Samtang ang mga tao may biay-biay, may tukmod, may bato, o miluwa kaniya. Just try to imagine the actual suffering nga gibatik sa atong Ginoo niadtong higayuna. Ang mga lansa nga adunay gitas-on nga 8 pulgadas, ang milagpas siyang pulso ug mga tiil. Ang mga ugat sa iyang pulso nga naigo sa paglansang na putol, causing Jesus to use his back muscle to support himself to breathe. Imagine the struggle. Huna-hunaa pag-ayo o pamalandunga ang grabing pag-antos nga nahiaguman sa atong manunubos. Ang kasakit nga giagwanton ni Jesus for 6 hours. Nganong unom ka oras sa Ebanghelyo ni San Marcos chapter 15 verse 25 nag-ingon, alas 9 kato sa buntag sa dihang ilang alas 9 kato sa buntag sa dihang ilang gilansang sa Jesus sa krus. Namatay siya sa alas 3 sa hapon. From 9 a.m. until 3 p.m. mauni ang klase sa gihaguman sa itong Ginoo. Jesus' crucifixion was brutal. Usa ka pangis nga talan-awon, usa ka makahadlok nga hitabo. It wasn't a pretty sight. Mauni ang klasis kabugat nga gipas-an sa itong manunubos sa unang Biyernes Santo. Mauni ang kabugat sa imong sala, sa akong sala, sa atong tanang sala, nga maoy hinungdan nga nag-anto siya sa grabe nga kapaitan. He died so that you, me, and we may have life. Mauni ang atong gihandom karong adlaw, mga igsoon. Mauni ang sagradong adlaw, hindi pa hinungduman kita, ngayon ini ka grabe ang pag-anto sa itong manunubos, aron ikaw, ako, kitang tanan, maluwas unta. Human ining kasaulugan, atong balikon o hinungdom ang iyahang naagian. Unya, niining atong kasaulugan karon, mamalandong usab kita. Taliwala sa gihimo ni Jesus nga rin kanaton. Taliwala sa grabing kapaitan o kasakitan ngayang nahiaguman. How did people respond today? Nining klase siyang gibuhat ka rin kanato. Sa may atong gibalos niini. Sa may gibalos sa mga tao karong panahona. Usay gihimo sa mga tao karong adlaw. Nga atong gihandom ang iyang pagpasakit,
tungod sa indakong gugma nga rikanato pinagi sa pagpakamatay sa krus. Giunsas pagbalos mga tao karong panahona. Subok kayong pamalandungon nga ingon ining nahiaguma sa tong Ginoo. Nga ingon ini ang iyang gihimo nga rikanato. Daghan usab sa iyang gipakamatyan karong adlaw nagkataw-anay samtang nagbakasyon ra. Okay unta kung sa ilang pagpamakasyon nakasimba pod sila. Daghan karon nangaligo ra. Daghan gani karon nangahubog pa. Daghan pod gani nga karon o karong gabi posibleng magkaraoke nga perting kusuga pa. O ba ni ang klases tubag nga gihatag nato ngadtos Ginoo taliwala siyang pagpakamatay nga rikanato. Daghan paganing uban kaniadto basog wala na karon agig tubag sa ilang pagpakamatay sa Ginoo kanila mangdiskura. Ngun ani ba ta kawali batasan gyud di ay? Dili ta maka-imagine sa gihimos Ginoo nga rikanato sa usa ka adlaw sa usa ka tuig nga mamalandong kita. Nya mura nitong ibalos kaniya. Di malas tungod kay daghang uban nga ipasangil pagani ang disgrasya sa Semana Santa. Nga ang hinungdas disgrasya usahay tungod ra sa ilang kabuang ug sa kadanghag. Na ay mag-racing karon tungod kay wala man kunoy daghang sakyanan mo nang mag-racing sila. Unya og mga disgrasya dayog post sa Facebook pinaagi Gcash kay mangayo og hinabang na. Resulta ra na silang kabuang. Nya mauni ang gihimo nila panahon sa Semana Santa. Nya mauni ang ato ang tubag sa kamatayon sa Ginoo nga iyang gihimo nga rikanato. Daghan usab nga mohimog pagpang-insulto kay karong adlaw daghan gani magsugal ra. Kana mo'y dakong insulto sa Ginoo karong panahona. Samtang namalandong kita nga ang mga tao kaniadto misinggit og ilansang siya sa krus, daghan pod uban karon. Lain pod ang gisinggit sa pula, sa puti, G7, kalo, biya. Ingon na balang gayud kita ni ini kawalay batasan nga taliwala sa itong pagpamalandong sa adlaw nga nagpasakit ang Ginoo, giinsulto nato ang balaang mga adlaw. Mga igsuon, angay na itong hinumduman nga doon na biyay balaod ang atong estado kabahin ini mga adlaw. Ang Presidential Decree number 499, Section 5, letters D and E, nag-ingon, although ang cockfighting is allowed on Sundays sa licensed cockpit, apan adunay 7 occasions nga gidili ang sugal, ilabi na ang tarik bisan sa lisensyado nga bulangan. I hope ang mga naghimo niini makahibalo. Presidential Decree 449. Unya giamendar kana siya sa Presidential Decree 1802 up to 1802-A. Gibutang diha ang 7 ka okasyon nga dili pwedeng magsugal bisan sa lisensyado nga bulangan. Unsalan man December 30, November 30, June 12, Election Day, Registration Day. Ang laing duha nga gidili nga magsugal ug magtari bisan sa lisensyado nga bulangan, Holy Thursday and Good Friday. Ayaw mo kasuko nako tungod kay dili na balaod sa simbahan. Balaod na sa gobyerno. Nga bisan gani day ang gobyerno naningkamot nga gidili ni mga butanga aron pagpamalandong sa kasagrado ni mga adlaw. Pero sa gagahi sa to mga ulo maglingaw-lingaw gihapon ta. Mga igsoon na to ipahimutan ang klase sa tong paglingaw-lingaw. Naapay pinakadako nga insulto nga gihimos mga tao karong panahona. Pinagis pag-ingon, magpakasala ta kay walay nagtan-aw nato kay ang Ginoo patay karong adlaw. Mga igsoon, have we lost the sense of the sacred? Have we lost the sense of the divine? Have we lost the sense of the holy? Nga ingon na lamang gayon ni ini ang atong mga kinaiya. Di ta makonsensya sa gibuhat sa Ginoo nga rikanato sa iyang pagpakamatay nga rikanato. Bisag karon na lang pipila ka mga adlaw atong hatagan kini
og dako nga pagpamalandong pinagi sa pagkasagrado niini.